kama sa kandila. Mas dark lagi na siya gang. Muna pagbuhat sa mga kandol nga gagmay ti. La ka color niya. Pero nindot kay color ti o pink. Siya. Puti ra ni siya nga paraffin wax te pero gimiksan og kanang kuan crayon. Unsay color ani gang? Gimix nimo? Orange. Aon sa? Pink ug katong Pink og blue kani Orange, pink, red, lagi na og pink o tulo ka color? duha. Pink, Pink og red? red pink. Red pink og pink gyud. Oh. Sumo na siya te ang wato na pud maugas siya te nya tangtangon na pud namo nya butangan dayon aring sustainer pabilo. Nagbutang na pod si Dario og kuante. Ang mga hulmahan gibutangan og oil para dili mo aron dali matangtang kang no. Para dali matangtang inig ka butang sa paraffin wax. Inig ka uga mas dali ra siya tangtangon kay na may oil. Yan ang proseso. Ang finished product gibutang sa simento para damor siya nga mo kanang kuan tuskig mugahi. This is it na ready to kuan na ni packing. Kaning mga crayon mao ni siya ang among i-mix sa paraffin wax para ma-color siya kay white man ang amuang paraffin wax then mixan ra og crayon. Mo na lang ni nahibilin sa muang sustainer guys or kanang pabilo. Mo na lang siya. Nagama mi og nabilo guys na naman may mga putol sa sustainer nga tag-as diya po mi ni order po mi og isa ni siya aluminum ni gang aluminum yeah. Ready na siya butangan og pabilo siya. Leader guys kawano na awaday uwana nag-uwa na jud bad breeder gauwa nagayod ganihara ning gauwan guys oy gauwa na gajud gauwa na fish pan.
luto o buhay kay lamas bisa madlami mangguna kay lampas man na Bisan pa. sa kalabas. Lagi, lamas, madag kalami, oy. Bisan pag, Angad giragani lami na. oh. Mo tong kuan ngay ni ko nga mo to kay way mangaon ay mong nilutoan kay. Kana bitaw, kana kung magisa, Ikaw raw. kana kang, Yana ay mong kamot na ron pilpil. Ibray, kana ganing, kita ligo. kana kay magluto ka og kanang ginisara nga way karne. Talong kita gisaw nimo basta sakto naglamas, lami kadto na na oy. Wala Tigluto mi di ore butang karne. mo tong gi kanan le siya nga ginan o kuan. Pat na di lamas isang pag-umsa ka. Puto ko cinta. Sa may mohang kuan Ano na. antong? Atong duha? Dariyo? Ay, umpisa-umpisa, tibuok mo isda na kay. Kuan guna ka. Hi guys, yummy. Oh, sama ni ang star. Gamay ana. Nami starfish. Og si kumong-kumong. Dugay na daot. Ramini. Ah, be, darag star na to, be. Yeah. Tanawa ba butang sa ba? Starfish, ug si kumong-kumong. Mamaak na ba na, be, oh? Nama, be. Tara guys, namong kuha. Dito may dagat nanginhas me. Luto na ni siya guys. Niya, ang among gisabawan ni kanang tubig sa dagat para dili na ka maglisod o kuha sa iyahang unod na. Nanggawas na guys. Nanggawas na iyahang unod. Oo. Igo na kamukuan. Bira. Muna siya ikuan, sikreto para manggawas siya di ka maglisod. Gahapon nga sayang kadsog mga napungot ko. Dugay makuha oy. No makuha ang uban. Ahwa ganito agali ato nabaho na to. Kanino ilaway? Oh, diretso ra ka. Sausaw na laman na nimo og suka. Sukahang, lamay kayo. Nami kayo guys. Natapay para magimuhang kuan mga turong-turong wala. Nabusluti. Oo, turong-turong. Kuha gyapon. Aw hingawas ang turong-turong dia dakong turong-turong nakakit kuha ko dako nga turong-turong. Ako ang dampo. Nakoy dako pudusa. Laom. Hingawat ko si Brian o kuha sa kuan. Turong? Dili kanang tubig, tubig siya dagat. Ah.